Paskong Halandumon. Ang Pasko nga Halandumon, den aton usab nga sa ulugon, ang pagkatao sa batang balaonon, nga maw'y atong giampuan og simbahon. Pasko na usab karong panahona, maglipay na usab kita og magsadya sa pagsaulog sa batang manulunda nga maoy manunubos og manuluwas sa atong mga sala. Desembre 25 sa tungang gabi dito siya nataw sa pasungan. Sa mahayag nga kabituunan siya gidanagan. Sa tulog ka mga hari siya gibisita o gihalaran. Sa mga bililhong butang sama sa insinso, mira o bulawan. Nining kasumaran sa pagkatao sa atong Ginoo, kabus og adunahan nagbinayluay sa mga regalo. Kay maoy naandan natong mga Pilipino ang pagsaulog sa diwa sa Pasko. Nining Pasko karon sa kalipay, wag tangon ta o ang kasubo og kalaay. Atong ipatigbabaw sa kasing-kasing kanunay ang panaghigugmaay ug pagminahalay. Sa kahitasan kita mga liupo intawon, nga atong kinabuhi iya pauntang paabuton sa Pasko nga sama karon aron sa sunod tuig kita kaniya padayong maghandog. Bye.